Good news alang sa mga turista gikan sa laing probinsya sa nasod nga naginamhinam nga mobisita sa probinsya sa Sugbo. Tugutan na sa Kapitolyo ang pagsulod sa mga turista gikan sa laing probinsya sa nasod aron masinati ang lain-laing tourism destinations ug activities dinhi. Ubos sa Interagency Task Force Omnibus Guidelines, kalabot sa interzonal movement, tugutan ang pagbiyahe sa mga dili authorized persons outside of residence kun non-apor. Gikan sa mga lugar ubos sa General Community Quarantine nga moadto sa mga dapit nga anaa ubos sa Modified General Community Quarantine kun MGCQ. Nagtagbo ang mga miyembro sa Provincial Tourism Task Force karong adlaw aron hisgutan ang mga guidelines nga sundon sa pag-abot unya sa mga domestic tourist dinhi sa Sugbo. Ang mga turista nga mustay lang sa mga resort kinahanglan makapakita og pre-book nga accommodation kung asa sila moadto. Samtang ang kadtong mga gustong mosinati sa mga tourism activities kinahanglan usab magpabook daan online pinaagi sa tourism portal sa probinsya. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga kini aron mas mabuhi pa ang tourism economy sa probinsya kay dili na lang mga taga-Sugbo ang makabisita unya kanila. Kahinumduman nga Hulyo sa miaging tuig, gihinay-hinay og abli sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang mga tourist spots ug activities sa lalawigan. Hayan nga magtagbo pag-usab ang maong grupo sunod semana alang sa pag-finalize sa mga guidelines kalabot niini. Kauban unya ang mga tour operators, airlines ug shipping lines sa probinsya. Interzonal movement of persons outside of residence between areas placed under GCQ and GCQ for any purpose. So it could be to go visit some relatives here for business or more importantly for tourism. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.